ang nagapadayag nga paghukom, balaanong hustisya, taliwala sa korupsyon sa Pilipinas. Sa kasing-kasing sa Pilipinas, adunay nagakaitabo nga unos. Dili kini bagyo apan usa ka bagyo sa kamatuoran, nga gipalihok sa walay hunong nga mga hangin sa investigasyon. Ngadto sa lawom nga korupsyon nga naghampak sa mga pundasyon niini. Nining mga panahon na, ang karaang mga pulong nagalanog uban sa bagong pagkadinalian, nga nagtanyag og kahupayan og usa ka klaro nga pasidaan. Apan ikaw, o Ginoo sa mga panon, nga nagahukom sa matarong, nga nagasusi sa kasing-kasing og hunahuna, itugot nga makita ko ang imong panimalos kanila, kay gitugyan ko kanimo ang akong kausa, Jeremias 11:20. Dili lamang kini mga pulong, kini usa ka pagtuaw gikan sa kalag, usa ka pangamuyo. Alang sa balanong pagpangilabot sa usa ka nasud nga nalumos sa limbong. Ang mga korap nga mga politiko, ang ilang mga kamot na bulingan sa bahandi sa katawhan, hakog nga mga opisyal sa gobyerno nga nagpahimulos sa pagsalig sa publiko, ug walay prinsipyo nga mga kontraktor nga nagtukod og mga imperyo sa mga pundasyon sa pagpanglimbong ang tanan nagatindog sa landong sa usa ka paghukom. Ang pinadayag 2:23 nagpahayag og usa ka makatandog nga kahayag nga tunining kangit-ngit ug patyon ko ang iyang mga anak ug ang tanang mga simbahan mahibalo nga. Ako mao ang nagasusi sa mga hunahuna ug mga kasing-kasing ug pagabayran ko ang matagusa kaninyo sumala sa inyong mga buhat dili kini usa ka Dios sa pagkawalay pagtagad apan usa na nga nakakita nahibalo ug naglihok. Ang matag tinago nga kasabutan, matag tinago nga account, matag peke nga dokumento gibutyag sa iyang mga mata. Ang investigasyon nga nagapadayag sa Pilipinas labaw pa lamang sa usa ka legal nga proseso, kini usa ka moral nga natad sa panggubatan. Ang matag na butyag nga iskandalo, matag pag-aresto nga gihimo. Usa ka testamento sa malungtarong espiritu sa tao nga nagdumili nga pahilumon. Apan labaw pa sa mga korte ug mga uluhan sa balita. Adunay usa ka mas lawom espirituhanon nga dimensyon nga naglihok. Alang niya tong nagtugyan sa ilang kausa ngadto sa Ginoo, ang mga pulong ni Jeremias nagatanyag og paglaom. Ang hustisya mahimong malangan apan dili kini ikalimod. Ang mga ligid sa balanong hustisya nagtuyok sa hinay. Apan kini nagagaling sa hilabihan kapino. Ugalang ni atong nagahimo og korupsyon. Ang pasidaan sa pinadayag klaro, ang inyong mga buhat makakaplag kaninyo. Sa Pilipinas, ang pakigbatok-batok sa korupsyon usa ka pakigbatok alang sa kalag sa nasud. Kini usa ka gubat tali sa kahayag og kangit-ngit. Kamatuoran og mga bakak, hustisya ug pagkawalay silot. Samtang nagpadayon ang investigasyon, hinaot nga ang mga pulong ni Jeremias ug pinadayag magsilbi nga usa ka parola nga nagagiya sa nasud padulong sa usa ka kaugmaon. Din ang integridad magahari ug ang korupsyon wala na, ang paghukom haduol na. Magampo kita po labing gamhanan nga Dios. Nagaduol po kami kanimo nga nabugatan sa korupsyon nga nagakupot sa among minahal nga Pilipinas. Nagampo po kami nga ang hustisya mo kung saddayon. Niatong nagpahimulo sa among nasud ug sa mga tawo niini. Ibunyag ang ilang mga plano, ipahamtang sila nga manubag, ug ibalik ang ilang gikawat. Ligo na po ang among mga investigador, mga huwes, ug mga leader sa paglihukuban ang walay paglubad nga integridad. Giyahe sila sa pagbungkag sa lawom nga mga gamot sa korupsyon ug pagtukod. Ug usa ka nasud dinang pagkamatinud anon magahari. Ayuha po ang among yuta o Ginoo, dasiga ang matag. Pilipino sa pagsalikway sa korupsyon ug paggako sa pagkamatarong. Hinaot nga po ang Pilipinas moda nag-ingon nga usa ka suga sa hustisya, integridad ug paglawom alang sa tanan. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Like, share, follow, comment, subscribe.